Walking through the fire, didn't know where to go. Life said slow down, but my heart said grow. From the silence, from the pain, got you lost in the game. I found purpose in the pressure, found power in the fall. Now I'm rising with the message, there's more waiting for us all. This isn't. Mayong gabi, mga higala, mga kabisdak. Si Ate Vinky na yung mga technical difficulties, pero we keep on going. Alright, so kung dili pa ta magsugod, palihog kong share sa akong live, mga kapatid, mga igsoon. Kay, unya, pag comment po kung nag-watch ka nga live, comment asa ka nagtanaw, o asa ka dapit karon sa Bisaya, sa asa ka dapit sa kalibutan. Ako si Ate Vinky, gikan sa Misamis Oriental nga nakaroon sa Canada. So welcome sa atong Bisaya. Bisaya to dito sa Canada. Kung ikaw usa ka lang yaw nga Bisaya pod nga sama ka nako nga niadto sila ang nasod ang maning palad. Comment diha kung asa ka. Okay, kay mag-istorya ta pagti sa atong mga kinabuhi diri sa atong mga tinuod nga kinabuhi. Okay, ug mga tinuod nga mga challenge, mga leksyon, o mga kasinatian, ug labaw sa tanan mga oportunidad nga makatabang nato, no? Nga mulambo pa ta sa atong kinabuhi. So, kuhaan yung mga kapidya o tubig o juice sa inyong gustong inumon, kay mga istorya sa magkolokabeldo sa mga inday. Karon, ngano sige pa man kog share diri ngano man unsa may nungdan ngano kog series show of social media, no? Okay, so ngano man kabalo ka nganong wala gihapon ko ni undang bisan challenge gid siya, no? Challenge man ang tanatong challenge mo. Kung imong himong kada adlaw mahimo nimong habit. Mura bitaw siya part sa imong kinabuhi. So dinhi bitaw kani bitaw nga akong kitang kini bitaw nga show kini akong gihimo kini tanan akong pag-show up sa social media kanang kuan ni siya kanang nakita nako nga murag naadto kay purpose kay balo mo so wala kabalo nako nga kana bitaw na ako mga health challenges niya dili ko ka trabaho na gid sama sa akong trabaho sa una. So mao ni siya nga nagpasalamat ko nga nakita nako ni siya nga opportunity nga kanang dili nako kinahanglan nga mag gawas pa para mangita o kanang para haguon kay akong lawas mo. So, ang akong diri, akong mission, mao lang pag-inspire sa inyo ng lakaw sa ato kana bilang mga Bisaya niya nang ita mga dugang pa nga mga kalambuan sa kinabuhi ato ni God. Diri, this is the right place for you kung gusto ka mahibalo unsaon o kung gusto ka nga anang naakay kung magustuhan nimo, kung imong magustuhan, you're always welcome na mag-message ka sa ubos kaya I'm happy to share you, no? I-share na ako akong journey, i-share na ako nga no, why I'm still here. Bisan og kanang bisan og pa nako nakita, no? So this is yun ang gingon nga faith kanang naabit ako nakita nako nga in the future kay dili man ni siya kanang get rich nga kuan ka kanang dali makuan din ka lambot ka. So ang nakanindot diri you could develop your personal development kana bitang imuhang kaugalingon nga kanang kadaghana magud sa ato, no? Kanang mutan-aw ta sa uban pero ang atong kaugalingon lang tan-aw you have kuno naagi kay daghan potential sa imong kaugalingon. Usahay lang dili nimo makita kay na ang imong gitanaw na sa uban niya. Kung naa sa uban, yung dumi nga kung nakaya nila, makaya po ninyo. Okay? So mao na siya nga I am here to encourage you all nga labi na sa mga kabayan-an nga ani mga babae kay mga inahan kanang bihan gyud na sila kay mao gina siya atong role sa atong kinabuhi, no? Nga kirang atong i-carry bitaw bisan kapoy na, no? Bisan kapoy na pud ay nagyapon, no? So mao na siya hitabo sa ako na sa una. Trabaho ko tulo ka trabaho. Keep going niya. Sometimes nakalimutan natin itong kaugalingon, no?
na ang labong sa tanan kanang mag-worry bitaw ka, kanang mag-worry ka dili gyud na siya makatabang maka-decline na sa imong health, no? So mao na siya nga kanang daghan kay ka og kanang unsay imong sa imong kasing-kasing inyo bitong common. So dili na siya maayo, so share and find a person para community nga mulambok ka kay kining wala may tao gud nga nag-inusara. Uy, salamat kayo sa nag-watch. Sa isa ka million nga nag-watch. So, I'm thankful. Asa ka nag-watch karon, make a comment below kung asa ka nag-watch. So, mao ni siya na mag-share ko sa akong journey. If you want to learn more, pangutan lang diya comment below. O asa ka kabisaya, asa ka nagtanaw karon because mabasin ang akong journey makagasig upad sa katao. Bisan o sa katao lang no akong matabangan. That would be dako na kaayo na nga butang yun, no? Kay katong isa ka tao tabangan makatabang po isa ba na it will become a big community. You know, that's my vision. Mao na siya akong vision. So kung imo ni siyang kay ang kada kabalo mo ang ato manggong story lahi man gyud, no? Dili gyud nato ikumpara atong kaugalingon. So ang akong matabangan makatabang po sa uban, so it become a huge community because every story can change someone's life. Kada story sa akong kinabuhi natay matandog, di ba? So I don't know with you kung ka ana, but I do. Pero bitang siniyabot ko sa punto pagbalik na ako diri no nga I need to do something. I really need to do something, and this is what I found. So mao na siya nga dili man ni siya diretso ug dayon mamo nga parera na nang nagtanom ka og kanang kahoy niya. Dili man mamo nga karon dayon. It takes time. Then ang pinaka the best part kay ang mo grow ikaw, and that skills and that personality and that what you learn imo na siyang madala bisan asa ka in any business you are doing, in anywhere you are, in your family, in your friends and everything. You become better version of you. Mao na siya ang akong nagustuhan diri. So kung ikaw gusto ka nga gusto pa ka nga naakatay mga pangandoy, pili ko kung gusto ka mo tuon. Kung kung naa kay natun-an sa akong mga istorya, share sad sa inyong mga amiga kay aron sa usabi. Kada gabi ni siya nako nga show. I'm just sharing some information nga basin makatabang di ay. So this online business, online space, online nga kanang kuan bitaw no, panginabuhian, makahatag sa paglaom sa uban. And ako ni siyang nakita sa dihang nanginanglan jud ko no, and I do it. I didn't know how to start, but I do it. So kung nagtuo ka nga makatabang ko di sa uban, palihog ko o share sa uban. Okay? Salamat kayo sa inyong oras o pag-uban na ako karong gabi. Una, salamat sa nag-watch o sa nag-replay, sa nagtanaw nga replay. Please comment below asa ka nagtanaw karong gabi una. Hinumdumi akong ikasulti nimo di kinahanglan paspas ang imong mga pangandoy. Okay? Muna siya akong mga pagdasig kaninyo na dili kailangan palaspas ang imong pag-abot sa imong damgo, you know? Ang importante nga wala ang gyud kami hunong hinay-hinay isa ka butang sa isa ka adlaw sa imong pagtuon para i-focus nimo magtuon ka para ba nang ka sa aral ng eskwela ka, balik-balik ka kada, di ba? Think like that way, okay? Because every day is still a progress, I tell you. Okay, padayon lang kay nagihang plano ang Ginoo para nato tanan, para sa imo o para sa ako. Okay, para sa atong kinabuhi. So, God bless everybody. Mo akong i-share karong gabi una o ako na pud i-share sa inyo ang akong gihimong kanta. I'm creating more songs and tune in kada gabi sa Ate Binky. Kung ayaw ka, limot i-subscribe sa akong YouTube at sa akong Facebook page aron dili mo maulahi sa mga balita. Okay, daghang salamat. Ako na karong ipa-play ang akong kanta. Ang akong theme song ni Ate Binky, Life Journey diri sa Canada. Okay, here you go.
islands full of dreams, crossed the ocean chasing peace, worked with hands that never stop, till my body said you've done enough. The bills kept knocking at my door, no savings left to fight the storm. But even when the night fell long, my faith kept whispering, hold on. I thought my story ended there, but grace rewrote the page again. Broken roads can still lead home, even when the world says you're too late. I'm still rising, even when I fall, God's not done with me at all. The ashes of my fear, hope keeps pulling me near. I'm still standing, pain and all, with no income and no walls, but I found a brand new way to live. And now I rise and I will give. They said retirement means the end, but I chose to dream again. Didn't need to chase my friends or carry boxes just to win. Step by step I found my voice in a world online that gave me choice. Learning slow but standing tall, my purpose didn't fade at all. Some days I doubted every move, but faith reminded me, when life closes one big door, there's a window meant to be. I'm still rising. Alright! Ayaw kalimot akong ibutang sa comment ang link para sa kanta sa akong YouTube. Subscribe. So, daghang salamat, maayong gabi kanyang tanan. Maayong gabi una hangtod ugma pohon. I'll see